Hi, I'm Eldita de Loyola Abinis. Gusto ko nga ako ang i-share ang ako ang experience sa diha nga giatake ko sa ako ang sakit sa kasing-kasing tungod kay matud pa sa doktor na ako'y high risk situation sa ako ang heart nga every now and then pwede ko nga mawala ni ining kalibutan na. So nahitabo gyud na siya nga kanang sa pag-atake nako matud pas ni pastor patay na jud ko ato nga time. Gitabang ko niya early in the morning, hantod sa early in the morning ug gitabang ko niya gikan sa early in evening. So ato nga time feeling nako nangaon pa mi ni pastor, kapoy na akong lawas, mura na ko og nagsugod na to ang atake ato nga time. So giingnan ako si pastor ingko, Manoy, kanang mura man ko gikutasan, hangak man kaayo, kapoy man. So niingon siya nga sandighan, ayaw paghigda. So kapoy man jud mo to nga nihigda ko, dayon dili man jud ko makaginhawa. So mo to nga gitabang ko niya matud pa sa iyang giinaingon, pag humana mo og panihapon ning higda ko kay kapoy man. So paghigda nako mao na to giatake kong gitabang ko niya sayo sa mga alas 7 pa siguro to ang oras sa kagabion. Dayon hantod gitabang ko niya hantod mga early in the morning, kining tugaok naman ang mga manok, but akong feeling adto nga time kapoy. Dayon mura ko ning tungas og taas kaayo nga buntod, taas kay nga mountain ang ako ang gitungas, kapoy jud kaayo. So but kanang dayon naabot ko ato nga place nga sobra kahayag, dili nimo ma-explain, dili nimo makumpara di ang kaanindot sa mao nga lugar ug dinhi lang sa tibuok kalibutan wala gyud makakumpara sa kaanindot sa akong naadtuan. Matud pa sa mga expert nga ako ang gipangutana nga mao to siya ginaingon nga entrance, no? Matud pa sa mga Bible scholars, entrance to siya sa langit, sa kinataasan nga bahin sa langit, kay naa may first heaven, second heaven ug naay third heaven. Kining third heaven mo na siya ang ginatawag sa mga expert nga mo na ang puloy-an sa Dios. So dito nakita nako ang third heaven, puro bulawan ang mga balay dito ug diha sa tunga adunay dako kayo nga balay, ug parehas naman og color ang mga balay dito, puros man mga gold. So mao na ang ako ang nakita dito. Dayon naay dagat, ang dagat naay usa ra ka tawo ang akong nakita dito nga naglingkod siya, number 4 siya, usa ka lalaki naglingkod siya sa kanang sabot, pero naa siya sa tunga-tunga sa dagat. Natingala ko nga nganong naa sa tunga sa dagat, then naglingkod siya atong nga time number 4. Dayon ang dagat nindot kayo, ang dagat tan-awon kay nagblue siya sa kalawom. Dayon nakita po nako dito ang murag sapa bato or ilog or suba baka to, naay mga hayop, naay leon, naay isda, naay gansa. Dayon ang tubig grabe katinaw, mura og bildo ang katinaw. Makita pa nimo og ang katong mga isda nga naglangoy-langoy dito, makita nimo siya. So ingon ana ang kaanindot sa area matud pa sa kinaingon nila paraiso to siya, no? Paradise. So nindot mo na nga ingko nga dili nako mobalik sa kalibutan. Kuan na kayo ang kalibutan, kanang daghan kay problema ang kalibutan. But ningingon ng akong angel, paaboto na to, naay mo anhi para nga mo explain nimo, no, mo explain nimo nga kung
kay kung mahuman na ang imuhang journey dito sa kalibutan, so dawato na ka dinhi sa langit. So miabot na miabot nga gikan dito sa highest kingdom nga katong kingdom sa Dios nga ginaingon sa mga expert nga lunlun bulawan ang balay didto. Then ang forma sa ilang balay mura kana bitong sa mga Islamic nga mga housing, Islamic nga mga balay nga naay murag mga palasyo. So ingon ana ang mga balay didto. So tinuod jud tong giingon ni Jesus nga ingon siya moadto siya sa dapit sa iyang amahan ug mag-andam siya puloy-anan sa tanan nga mga believers, sa tanan nga mituo ug midawat kay Kristo Jesus, ingon nga iyang personal manluluwas sa iyang kinabuhi. So nakita nako na siya nga sitwasyon. Mao na nga unsa man ang atong mga problema niining kalibutana, no? Unsa man atong mga problema niining kalibutana, muporso gyud ta, no? Muporso gyud ta, magpadayon jud ta. Ngano man tungkay nay giandam si Jesus nga puloy-anan nga kanang lunlun bulawan. So ato nga time giingnan ko sa ako ang personal nga angel, ingon siya naatay paaboton nga mooy muhusga nimo kung kanang mo magpadayon pa ka dinhi or mubalik pa ka sa kalibutan. So naay ning abot nga gikan sa kahanginan, murag naglupad-lupad siya sa kahanginan. Niabot siya lunlun puti ang iyahang sanina ra pod ang akong nakita, kay ning ingon man ang akong personal angel nga hapa kay mga tawo dito nga mga ato nga time once gani nga moabot na to siya nga murag salampati nga kuan, murag salampati yung matud pa sa akong personal nga angel si Jesus daw to, pero wala na ko nakita iyang dagway, mismo ako nakita ang iyaharang sanina nga naglupad-lupad sa kahanginan, naglupad-lupad dinhi sa kwan. Doon na siya instruction pero dili ko makasabot. So for the story short, ang akong nakita lang katulang iyahang tiil sama ning danag ang iyang tiil mo ining danag kay samtang naghapa ako manggihat ang ako ang mata, then paggihat na ako sa akong mata tiil ra ang akong nakita nga misidlak. So gipangutanan nako akong personal angel, ingon pa siya kanang mautos siya si Jesus. Then ang gipangutanan nako siya, di ba kanang boat nga naa sa dagat siya mauna ang sakyanan ni Jesus sa diha nga nagwali si Jesus, meaning to say pabalikon pa ko dito sa kalibutan, pabalikon pa ko dinhi sa kalibutan. Mao to nga si Pastor Di sige siya og tabang nako matud pa niya migahi na gyud ko, bisan unsa na iyang buhaton nako gipangit niya ang ako ang tudlo sa akong tiil, gipangit niya ang ako ang tikod, wala jud ko no, walay kibo, dayon ni-street nako sa akong higdaanan, patay na jud ko at that time. So mao to nga iyahang gitawagan silang mama o papa nga paanhaon, dayon ana nga kuan pagkaugman abot silang papa din naamay sila kay piskay man ko, naamay sila. So ingon ana ang ako ang experience nga bisan pa ang sa daghan nga mga sitwasyon nga atong ma-experience aning kalibutan na dili bakak ang giingon ni Jesus nga mag-andam siya puloy-anan, no, dito sa langit kay ako mismo naka-experience ko, nakita yun nako na sa ako ang mga mata nga kanang nakita nako ang langit nga lunlun bulawan, then ang gate sa langit navy blue, dayon dunay mga angels nga nagsigi og kanta, no, nagsigi og kanta na sila'y trumpet nga gidala dito sa ibabaw, then nindot kayo ang melody sa mga kanta. So dito kon mo akong feeling ato pag abot nako dito sa mao nga area nga hayag kaayo sa mga tanan nga walay ika-compare nga kahayag, mo to'y ginatawag nga glory, no, glory or himaya sa Dios. So ang akong nakita dito, nakakita ko leon,
nakakita akong isda, gansa. Isa lang katawa ang akong nakita, lalaki nga naglingkod siya sa boat. So dayon wala ko'y nakita nga bulawan dito kay matod pa sa akong personal nga angel, ingon siya si Jesus ang naghatag og kahayag. So to God be the glory. So salamat kay sa Dios tungod kay nakita nako na siya nga sitwasyon, nakita nako nga kuan even though nga mingbulag ang ako ang espiritu sa akong lawas, but nalipay kay ko tungod kay gidala ko sa akong personal angel, but matud pa dili pa nako panahon, no, dili pa nako panahon, naa pa ko'y journey nga pagabuhaton. So that's the reason nga ngano nga kanang nagtestimony ko niining naghimo ko og video para nga masayran sa tibuok kalibutan nga tinuod jud ang langit nga ginamention diha sa Bible. So I love you all. To God be the glory.